karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balaktigi. Og pananglit day, dunay sama-sama ni Dong James nga moabot sa imong kinabuhi. Ang imong magustuhan ni Dong James nga mga kinaiya, o ang imong nagustuhan ba ni Dong James nga mga kinaiya niya na atong tawhana. Pasin og mahigugma ka na pag-usab. Nang tirang. Kita ra bang tao day no? Doon na ra ba'y kaanggid-anggid og panagway og doon na say managsama og kinaiya. Og masugatan na ni mong tawhana. Unsa man? Unsay unsa man? Imong higugmaon, ha? Day Laura? Mapahuway una ko nang. Kapoy kay ko gikan sa opisina. Dili na ko isalig ang tanan sa ko mga tao. Maayo nang mangunay ta. Ay, buangan. Nibiya man lang. Og ako pa'y nadaga, no? Ako nalay musugot ni Aki. O kaha, kabito na lang nako si Aki. Total, permanente man ang amo ni Wasay. Maayo nun ang punanong kang kuhaan. Pero, di ka kunoklon sa Ginoo, no? O kaha tokon. Di sab tingali, oy. Aw hinoon, ilampor na sa tingali ko ni taning sa kayo sa imperno. Yes, kuya! Finally, I am married. Kasal na mi si Jeff. Maayo mo. Kay kasal na mo. Ikaw di ay. Wa pagid ka ka-score ni Laura? Kuya, go. Babae ra na. Sayon ra na pahumo ko ng kasing-kasing. Bisag babae si Laura. Gahi kayo tutla niya kasing-kasing. Wa madasay mong diskarte? Wa madasay mong mga barko? Giayran ang akong kaadunahan. Lahi ni siya kaysa iyang mga ginikanan. Gahi kayo. Gahi pa sa puthaw. Katawa mo ka diya. Binuo kuya, nahimuot og naluoy lang ko nimo. Badya, ayaw ko kaluy eh. May mahimo pa ko. Sa'yo pa kayo kupit. Dili ko lang dali-dalion. Aron dili magkupa ang ako mga plano. Tuod di ay kuya. Hapit na nahuman ang imong gipa-renovate nga bahay. Oo, sige. Ipadayon lang to. Ikaw, kinahanglang dili ka makita ni Laura. Aron dili siya makahuna-huna nga kung sabot ang duha. Hari ko lang! Agoy! Agoy! Nidoon ako! Gidapog man! Dayon ko! Mayra, Kuyawan man tani mo! Suman nga nung idool mo ka? Wa! Ipadool di ka? Wa! Doon lang! Yes, saman. Saman. Niyan ang ubantang sakop nga mga ukoy! Hoy! Mga ukoy gagmay kayo! Murag bata! Nga murag tanaw, oh, way ikog! Lahi na to! Pero doon ay mga silik o pinitsab ang mga bad! Oh, thank you! Thank you! Kita, mga ukoy kaya punta. Pero lahi tag disenyo sa atong kaugalingon. Labaw na ko kay anak kog hari. Anak kog sobra kagamhanan. Mas taas kog gahom nila. Dutatigo nga! Ako sab! Dili man ko parehas nila. Ginakon, madlabaw kog kusog nila. May ikog sagog ko. O salam kabok? Ha? Sugoa sila.
Ha? Unsay ako sugo, ha? Laman! Usbante karon. Ipaguyod nila ang mga barko ngadto sa layo kaayo nga dapit. Duta tingo ka? Alawom na nga party sa dagat. Ha? Ha? Ug adto ihog. Ano? Unsa to? Unsa to, Haring Aqualos? Oh, sunod-sunod man ka. Balik ka. Haring Aqualos, gihaguan nato ng imong mga barko og adto sa Japan. Og ato ka gipalit didto. Haring Aqualos, mga mahalod ka ng mga barko, ha? Unya usika na nimo? Ako na lang na. Ayaw! Ako na lang na! Pasakyan na kong dagang mga pasahero. Aron kahigayon ko kaong espiritu! Ang barko sa akong mga kompetensya mo ay akong ipaguba o ipalunod. Oh, duta tingo Aron ka? sa ingon, Duta tingo ka? ari na sa atong barko manakay ang mga pasahero. Hmm? Adili. Duta Nagakuha mo? Ha? Duta katawa! Maudi ay! Duta Akong katawa! ipakita ni Bria Duta katawa! nga maayo po kong muda og negosyo. O ipaniguro ko kupit. Nga moabot ang panahon. Nga dawato na ang akong tanyag sa babay nga akong gimahal. Ano na katawa? Katawa lang kong apel. Hoy! Haring Aqualos, ikalipay ko ang imong kalampusan. Duta mga tingin Aron mo? sa ingon, maako na ang kristal nga gisaad mo. Duta mga tingin ko? Ay, si Tirang, wag gimole. Gipasagdan na lang yung ko din he. Abi kay wasay man ko. Abi kay wasay naman ko, pasagdan na lang ko. Ay, nilapas ang 2 semana. Abi na kong pagkabalikan na din he, di na siya mabalik sa syudad. Ay, hala. Oy, hala. Wa ko lang kalingawan. May maghimo kong hala, mga 2,000. Hoy, Dong Ricky! Hoy, ikaw sa pagkaon sa mga baboy, Dong, kung mahimo. Na, kung... Ikay bala, basig kanon na mo logs baboy, Dong, ha? Ganahan ka, saw lang kaon niya, Dong. Manilhi ko din na taran. Ay, daghanang sagbot, pati daghanang sagbot. Ay, maing adlaw ko, no? Kinsa man na? Hala! Mga hala! Oy! Labang babae? Ay! In town, Ginoo! Wasay ni Ginoo! Nagsangpin ni mo! Ay, wasay Ginoo! Wa ko'y third eye, Ginoo! Ay, kikita sa gugmol to! Uy! Nga naman yung tiguang. Nakakita na ko. Misika ang mga mata og nakuyapan. Noy? Sir, dali na taon. Muabot na to sa mamdayan ug may buhong nilakaw ta. Unyawa ta mananghid niya. Masuko yun to, pastilan. Mawadaan ko og trabaho. Noy, mangutahan na ako kung hain ang babae. Ayaw na lang, sir. Himingaw kayo din eh. Muragawa na lang tao din eh. Busa, tana, sir Jack. Ay, kapya! Ay, maluwas ko! Napatay na swasay, Ginoo! Ano yoy? Awas swasay, Ginoo! Tanawa! Iwasay mo, buhi pa ka yoy. Huwag ka mamatay. Wala. Matyo na swasay, Ginoo! Buhi lagi ka. Antay diha ba? Mga anak ko diha, Ginoo! Ay, dong Rikido! Ay, Ginoo ko! Ay, tugos ba dong, ha? Homok taong kay kung mapus nga do. Kumakuyapan ko ay kung bubuig tubig do. Malumos sa kasing-kasing taana dong. Nyaw, saon tamang ta? Dadi-unti ka dito sa sa baboy. Oh, O di ba dito sa pansayan? Pasimuton di kag kuan dito. Naabot man taon nito hanang manibuot. O, naabot man taon. Ayaw na lagi lahos-lahos. Ikaw, babuangan ni mo. Naon siya ng panahon nun. Ay, pirmim ko kakitag multo. Kuya, wag ko di mo, noy. Mao. Nadi kay third eye. Ay, ngano good taon. Ngano magin ay. Kita kog multo. Una, wagi,
Nias ko kitaan nga dili multo way ayo. Ha? Ano man gyud ni? Sa una kang iya elastika nga multo ako nakitaan. Niya kang Dong James na sad. Ay, Gino! Uy! Yawan man tanong ni ay! Ay, tayo na ko doon na. Kung nagmulto siya elastika, sa ato pa, patay na siya! Hala! Di something hali kay tuam ko nus iya elastika sa uyab niyang batanon ni Koyog. Damgur tinga ito eh. Pero karon multo na kinikita na ko. Si Dong James. Muhila ko be. Muhila. Ay, nagnaong ni umilak ni ay! Ay, Damgor man sa tunay mo, Noy! Ay, gilak! Damgor man to! Ikaw, kung si... Damgor na to! Nising ka na mahinong ka. Damgor na ito! Ay, kung sing ka, heyoy, amaw! Alay, nabad man ganoy! Ha? Damgor na to ba? Kaya nakatuog man ka! Ano Maubitang gibobuan tikag tubig, aron makamata ka! Nito nga Yapan ko. Nito nga manikalit. Huwag masagi ni Ayo eh. Ang say ganam ko! Siga maning mata ko! Kakita ko! Nga multos Dong James! Hila ko be. Hila ko. Bubuan ka din tubig ron! Si De Laura ni Dong James! Bawang na kundi na rin taon ang kalag siyang bana! Nahay! Ani ko na lang i-parking ang sakyanan. Di na lang kumusod sa eskwelahan. Kay karong taod-taod, mugawas na sila ng tirang og ang bata. Ani lang ko din sa sud sa auto. Oh! Uy! Nadumbulan ang likod sa sakyanan ng akong auto. Kanaugon ko. Uy! May kani kay wa ko maumod. Wa maumod ang akong nahon sa Manubila. Hey! Oh, nanaog nang nagsakay sa auto. Oh, I'm sorry. Oh. Wow, what a small world. Laura, you. Kinsa ka nito eh? Dayan. Nakalimtan ko daig nimo ang akong pangan. Gisultihan talaga sa akong ngan, right? Samtang miduaw ko sa samang sa akong mahal nga si... si James. Abi ni mo, Laura, lami mo gako sug mo hawk si James. Mahimo ba? At timanan ning akong sakyanan nga imo nasadan. Kay ako kani maglagot nimo. Imudmod ko ang imong naong sa auto. Unsa man? Imudmod ta na ka? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!